I love your Filipino accent. Can you say that again? Burger. Bay, pautang nga sa kong 5 million. Bay, pautang nga sa kong 1,000 bay. Bayaran di ka next month. Sus, may problema ay. Salamat, bay. Many months later. Bay, mong utang. Nak, pautang nga sa kong diag 100, bay. Bayaran di ka next week. Ah, sige ma, bayaran next week ko. 3 weeks later. Ma, imong utang. Sige, narito sa ibabaw sa rep. Kuha ditong listahan. Unsa man ang listahan, ma? Narito ta ng mga listahan sa kung nagasto sa una tong bata pa ka, katong nakaigit ka sa una, katong baby pa ka, gatas, dagan ka akong gipalit. Ha? No? Ay na lang, ma, unsa? Imong 100, hugaw ra na sa akong kuko. Di ka sana, na niyay. Dong ay, si panumbag ba sa mukha naman? Unsa di ka, makagyan sa diya? Sa mukha naman ay, lagi si panumbag. Huh? Nung sa di ko? Nung puyo raman na diri ah. Nung sa di ko? Kabalo kay mong ilok manumbag na sa kabaho. Look.